Nagbatab. Kaon. Uy! Uy, ay sabot. Ayo pagpapi. Sige makapili. Hoy! Hoy! Ikaw ba? Baluron eh. Nag-inom biya ka tubig ni Kuan. Meron ka tubig niya niya bayirin to juice. Yan si Ma'am. Ma'am Lavente. Sige dayon. Hidung ka tabak. Cruising siya? Na-cruising siya? Cruising pa. Basket pa. Basket pa. Cruising pa. Hindi, awa. Bato-bato, picnic. Awa. Oh, standing down. Palengke standing down. Wala kami. Wala kami daw. Dali. Apel daw sa bato-bitog, pek. Standing baton. Alam ko kami. Ako, magod to. Para kuha duhawi. Uy, bato-bato, pek. Bawi, sir. Sa receive, di mo po mang-receive. Kabawi na lang, kaya di man mang-receive. Nay, napalo man.
Dapat ka din ah. Kami, uy! Oo, pinapala. Serbisyo raman ni sila madaog. Serbisyo ra ni sila magdaog. Bato, tik! Sabay. Ayos ma. Bato. Kasi may soya ha. Kung madaw ka. Punta ka. Buntin nga. Wala ang buloy. Pagutin lagi kami papil. Punta lang. Ni, si Billy. Hoy, tangan. Serbisyo ra ni daog ni nila. Bato, bato. Wala. Nice. Wow, may birthday. Bye! Wala ko ng birthday. Halika! Happy birthday, Mr. Oh, pagkuha ko sa Good, good. kumain lang ka na ba? Ni, good. Ano ba? Ari kayo ng tubig ko na. Ano man to, touching? Ba, hindi. Ay, tagawi, uy. Manago na magtubigan. Tagad mo mo, uy. Silyo! Nataka. Papasun! Nga bato-bato better eh. Ayun ko. Nga dala ni pagkaroon Inventa na mo. Ibig ka. Haliday! Win! Naghapa man, nagtuwad man daan. Uy, di ka makuha. Kaya naman, nag-friend.
Seaside.